Kung walay mo tukob dire way kalaki didto ami. Oh. Madto mi didto ami kay daghan kay gisda dito mga yani kadagko gani. Ano day? Ito. 8 hours later. So katong mga way kalaki ano malit na latag kinapaon niya no. Oh, mga way kalaki. Nami karon. So nami karon diri sa kuan mga way kalaki no sa sapa kanang mawamig mga Mingwit meron. tuwa may sudan. So nata diri sa bang karon. Nakuha na namo tanan na natay Wati natay special natay way kalaki. way kalaki. Natay wati mga way kalaki. Tiwati na natay pingwit. So nata diri karon sa lugar sa tuang amigo membro gyapon sa way kalaki na diri sa babaw. So Way kalaki. way kalaki Japon. So way kalaki mga bang bye. So mo ni mga equipment, mga gamiton na to niya para sa atong gamit kwan. Atong pagpamingwit diri sa Sabang. So testingan sa namo diri og okay ba? So mo na atong way kalaki sweeto kay na diri. Unsa man na way kalaki? Unsa man Dili kwan? dili mamatay ang isda sa kaning bingwit. Kabalo ka mamatay sa tetanus na nawag. Gag. Matay siya sa tetanus. Nawa. Oh, naon siya pag mga way kalaki. Ana unday. Amay mo ani ba? Ha. Ya budget na tagwati putlan dole dire. Ana diri mag-budget bay. No? Isu. Dira ka mo bora man na dira na to bub ano to gamay. Hali na way kalaki. Stingit. So kinis way kalaki sweeto juga na naman nani. Nagdako ang mga nani. So, try. First try. Lihok na ang kwan karong way kalaki mo na. Sinyalis gina sigaro na. Kalaki gyapon. Way kalaki di sa prepare po sa giyaha. Prepare po kuha ron. Wala magitandog way kalaki. Wa kitandog so mangisda diri way kalaki. Burger siguro lang gina. Ang mga isda diri way kalaki di na mailad. So dito tong isa ka way kalaki nagtry pod. Kalaki gyapon na. Wati among gipaon diri mga way kalaki wati. Nya dito i-try na to basig mo kuan ba mo kanang kaon sila tangkong. Goods mo kayo kanang Pagdili by burger atong taon. burger good. Kung walay mo tukob diri way kalaki didto ami. Oh. Madto mi didto ami kay daghan kay isda dito mga yani kadagko gani. Ano day? So klase-klase mga isda na diri way kalaki. May tamban, perit, muro-muro, binasligan, pulingan. Ay, iba na yun. Abay. So, kumanag test ang amo ang kuan diri way kalaki kining tawag ni among pingwit. So, wag yun siya ni kubit. Diri dapita kay medyo anad yun ang isda diri anong mga inana. So, ngita mig area karon balhin na pud mi dito nga side. Dito sa liguanan naman sa una. Wa di dapita taas kini nga bahin. Yung linya anak ra siya dito. Tuyo ko na siya dito padong dito. Na. So, balhin mi dito karon. Tinga to drink din yung mga way kalaki. So, tingnan na mo diri dapita nga side. Tingnan na mo goods ba goods. Itong amigo dia, itong may kalaki dia nga nagkuan. Sa mga to ang tre sabayi ko. Sige. Para makapakita sila. So muni nga area among kuan area. Sundan na to ning way kalaki kay naan siya kuan. Tricks. Na siya tricks nga karon pa niya pakita. So daghan nagkabalo nga tricks. So mo na yang kuan. Pakita tong kuan bay. So sa style. So dahon ring gamit way kalaki. Dahon ra sa tangkong. So pila ka taga 5. So iyan ang ikatag diya sa isa ka dahon. Then muna yung gamiton ron. So muna itong bantayan karon. Yan gibuhat.
Grabing kuruganan akong kamot mga way kalaki. Nah, same na ko way kalaki. Kape gini ba? Kape, ay lang din yan kape. Nah, kalimot kong dalag kape da. Wangay. Nah. So, patience na dari mga way kalaki. Nagukas mi karon no. Pero init to. Sus, grabe dita yun. Sure na, kaya na dami yan ang way kalaki. So, kining area dari mo ni ginaliguan naman sa una. Kasagaran mga nangaligo dari way kalaki. Puro na yung mga butterfly. Bay no, di ba na kay butterfly? Oh, kato amigo, bay, na kay butterfly diya, bay no? Na butterfly no? Bay no? Oh, ako po na po yung butterfly. Mga legend kari kabaluan ng mga way kalaki. Patience, patience, patience. Patience, patience. Patience, patience. Patience and patience. A few moments later. Nope. So, way kalaki na to isa. So, nata isa gibutang to pingwit. Napunta diri gibutang pingwit. Napunta diri way kalaki nga pingwit na dia. Butang na isa. So, itong way kalaki dia. Kalaki. Way kalaki Japon. Mga way kalaki. Hingaman mga way kalaki. Maligo ta. Nalagsata sila way kalaki. This is not okay. This needs to stop now. Sila kabantay way kalaki. Ingat na sila way kalaki. Ako naligo ra way kalaki. Pero way kalaki Japon. Time check. Alas 4 na dyan mga way kalaki. So, maryapon. Warag yapon. Ito pang migo. Managligo. Sus kami tawon. Pat. So, way kalaki na ito isa. Grabe pinagkamot dito. So, Bay, yun si plano. Tara. Hingawa sa tabi ko, bay. Ligaw ka to, amigo, bay. Pagbutang wati, pagbira wati. Pagbutang way kalaki wati. Ya pagbira wati Japon. Di na jud ko mamingwit eh. Hindi na may launa dapat kalas 5. So katong mga way kalaki ano malit na tag tinapaon niya no. No? Pastilan. Laki yun. Ya, baik laki. Moro to. Bye-bye. Bye, have a great time. So, siruhan jud mi mga way kalaki. Walag siruhan basta nindot atong kapaligiran.